Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad ug sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Father Mark Julius Casaba sa Monte maghahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Martes sa ikakawhaan nga semana sa ordinaryong panahon Agosto 20, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw at lungkotloon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo nga mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo, busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tawo apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot niini? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan, kamong napulog duha ka tinun-an, bulingkod usab sa mga trono nga akong paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay og mga igsuon, amahan, inahan ug mga anak o mga uma tungod kanako makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagad pagayod siyang kinabuhing dayon. Apan daghan ka karon nga naguna maulahi ug daghan karon nga naulahi mahiuna. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, sa dili pa nato sugdan ang ato ang pagpamalandong, ako ang pagtimbaya o pag-congratulate sa mga St. Mary's o sa SMT seminarians ato ang Dopium Seminary diha sa Gango, sa Dakbayan sa Osamis. Nagpahigayon sa ilang 5-day annual retreat. Salamat sa kaygayonan ug pagsalig na inyo akong giimbitar na maka-spiritual journey ako sa atong mga seminarista sa maong pag-ampo ug pamalandong. Kana bitawng talagsaon na kasinatian mga igsuon nga bintras nag-journey ko sa atong mga seminarista, nagbalik lantaw usab ako sa akong kasinatian kadtong seminarista pa ako. Para kanako usa ka mahinungdanon na kasinatian ang mahimong spiritual director sa maong retreat tungod kay ang mga seminarista nato ang giubanan sa pagpamalandong na nagtuon sa teolohiya, makaingon kita nga daghan na sila og kahibalo ug dugay na sa seminaryo ug hapit na mapari. Sa mga SMT Seminary Fathers, labi na sa bag-o nila nga kauban gikan sa Diocese sa Dipolog, uban sa mga suod nato nga higala, kadtong naapa ko sa seminaryo sa SMT, tabangin ninyo ako sa pag-welcome sa atong new seminary pastoral director, Reverend Father Reynaldo Lacchio. Palakpakan nato siya mga igsuon. Welcome Father Lax. Kung ginaot pa unta nga makabaklay-baklay ta, maka-exercise tag pagbalik para mabalik nato atong fit and healthy lifestyle sama kaniadto. So ako ang pagtimbaya usab sa St. John Paul II Seminary sa Banadero nga nagpahigayon silang house blessing o Holy Spirit Mass sa miaging Sabado na gipanguluhan sa tuang talahoron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humuad uban sa mga seminary fathers, Father Alcher, ilang Vice Rector, Father Shermy, si Father Saki o si Father Mario o sa labi na sa ilang seminary rector, si Father Fernando Aguilar Jr. Salamat kayo, Father, sa inyong pag-imbita o inyong akong gitugutan na maka-journey po sa inyong mga seminarista
isip usa sa mga spiritual director. Ug sa tanang mga seminaryo sa Dupen, sa Corieso Seminary, sa Diocese of Dipolog, di na ko nakuhaman sa ako ang college seminary, sa Holy Infant Seminary sa Diocese sa Pagadian, sa Inahan sa Kinabuhi Seminary sa Iligan. Welcome sa bag-o na pod na formation year 2024-2025. Na hinaot paunta ang balaang espiritu magauban kanato sa bag-o na pod nga tuig nga hagit sa formasyon, na bisan pa man sa kalisod, bisan pa man sa mga hagit sa formasyon, ato ang mga seminarista makanunayon nga og madasigon sa pagtubag sa maong bukasyon, ang bukasyon sa pagapari. Ug sa tanang mga naminaw na to karon, mayong buntag, mayong udto, ug mayong gabi kanyang tanan, na hinaot paunta, anaa kamo sa maayong panglawas, ug naamoy maayong tulog kagabi para makapadayon na usab kita sa bag-ong adlaw ug ma-enjoy nato ang bag-ong grasya na gibubo sa Ginoo kanatong tanan. O bago pa lang nato nadungog ang ebanghelyo, mga igsoon, nanindot kayo ang mensahe ug pahinumdom para kanatong tanan. Karon usab, gisaulog nato ang obligatory memorial ni Saint Bernard Abbot. Kani si Saint Bernard Abbot, isip usa ka doktor sa simbahan, bag-o siya namatay, kani si Saint Bernard Abbot, naa sa mga 700 ka mga mungha ang misulod or monks ang misulod. Then he had founded at least 68 monasteries. Mao naginganlan siya og Mellifluous or the doctor of the church. Mabut pasabot that his words were like honey, convincing, forthcoming, elegant, sweet and effective. Kung siya nga nagani ang mustorya, maminaw gyud ang tanan ug motubag sa iyang mga hagit. As we honor this great saint, Saint Bernard Abbot is a great reformer, theologian, mystic and unifier, and doctor of the church, ponder the effect that one man can have with his love of God reaches an immeasurable degree. Sama ni Saint Bernard Abbot, mga igsuon, na bisan pa man sa iyang pagkaadunahan, bisan pa man sa naan niya na tanan, mas may pagtigbabaw gihapon ang iyang paghimo og talagsaon og lalong nga relasyon sa Dios, og iyang gisurrender ang iyang tibuok na pagkasiya para sa gingharian sa Dios. Kita aniya dili pa dato, dili na ganita dato, tihik pagyud ta. Usahay dili pa gyud to masurrender ang kinabuhi o bisan man lang gani ang atong kabubuton ngadto sa Dios. Kung si Saint Bernard Abbot wala gisayangan nga nawala ang iyang kalibutanon na kabtangan ug tinuod na amounta sila ana, unsa pa kita nga uyamot ra nga masamot day unta kita nga dili sayangan ug dili magduha-duha sa paghalad kung unsay naa nato. Kung atoa kining i-connect sa atong ebanghelyo karon, unsa may angay buhaton nato nga sama sa dato aron makasulod kita sa gingharian sa langit. Una, ang mga dato angay nga magbantay nga dili mahimong ulipon sa bahandi. Dili nila angay hutdon ang ilang panahon ug usog sa pagpangitag kwarta. Angay silang maghatag og panahon sa pagpalambo sa ilang espirituhanong kinabuhi, ilabi na sa ilang relasyon uban sa Dios ug sa isig kaingon. Insakto, unsaon man nimo pagkainila og dato aning kalibutana, pero pobre kayo ka didto sa langit. Ang imong investment puro ra gyud kalibutanon. Dili ra ka ilado sa yuta. Pero dili ra ka inila og daghan kag kabtangan, pero didto sa langit wala jud ka nag-take sa risk, wala man ka nag-invest. Ang imuhang investment dito zero, ang imuhang account o gitawag natong heaven account zero, pero imuhang bank account diri sa yuta perting punua. Dapat siguro mga igsuon i-balance nato para naatay gitawag nato og continuity ang imong kalipay
nagipangita dili lang sa kalibutanong kinabuhi kundi malipayon usab ang imuhang kalipay makontinue human sa imuhang hinulman nga kinabuhi sa Dios. Mao nga mag-invest pug ka sa imong langit nung account para ang mao ni mahimo nimong ID na pwede pug ka nga makasulod sa o makapuyo na malipayon sa langit sa umaabot. That you learn to invest wisely your wealth na dili ra ang tawhanon na lawas ang malipay aron ang langit ng espiritu na moatubang sa panahon sa judgment day nga pwede pod makasulod ug mag-enjoy didto sa langit. Ug ikaduha, ang mga dato angay maglikay nga mahimong laog. Kinahanglan nga makat-on sila sa pagpaambit sa ilang bahandi ngadto sa kabus. Hinumduman nila nga kanunay ang tanang bahandi iya sa Dios o gusto sa tag-iya nga maghigugmaay o magtinabangay kitang tanan isip mga piniyalan. Human tendency maniguro magyudta nga dili ta mawad-an, dili ta makulangan sa panahon na kita na ang mangilangan. Pero mauna usahay sobra-sobra gyud ang ato ang pag-accumulate, sobra-sobra gyud ang ato ang kwaon og isave para sa kaugalingon. Og dili ta maka-deny ni ana. Pero honestly speaking, nindot biya na mahimo tang malipayon aning kalibutana kung naatay atoa. Pero kadugayan bitaw, I personally realize na kining kinabuhi mas nindot po di ay kung mahimong malipayo ng uban tungod kanato. Kita mo'y hinundan nganong nahimuot og malipayo ng uban tungod nato mas lalong ang dulot sa kalipay na iyang mahatag kaysa kita-kita ra ang recipient og nag-enjoy sa maong grasya ug panalangin. Kining tanan di ay meant to share and enjoy with others. Mao na nga isip mga piniyalan sa butang sa kalibutan, i-share ang maong pleasurable experience ngadto sa uban para mas daghan ta nga mahimuot, para mas daghan ang malipay ug mukatawa ug mas daghan ang mapasalamaton sa Dios sa mga grasya nga butang na iyang nag-enjoy nato aning kalibutana. So, mao na mga igsoon ko na ni Kristo na kining tanan nagipiyal sa atoa, dili din nato ni siya i-contain lang, i-self-contain, kundi ato po ni siyang i-share ngadto sa uban para daghan ang malipay, ug daghan ang magpasalamat, ug daghan ang muingon na thank you Lord. That our language, that gratitude should be the language of our heart. So pagkanindot kung inana ang ato ang disposisyon, kung inana ang ato ang mindset isip mga tumutuo aning kalibutana. So mga igsoon, dinhi na lang ko kutob, ayaw kamo kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan og paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, nasama siya sa kahoy nga gitanong daplin sa sapa kansang mga dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga, muhatag siya maayong mga bunga, igsuon, ugma na usab, uban sa pangama sa itong mahal nga birhen ni Santa Maria nga itong gitawag nga misamisnon, ug ang birhen sa kuta, ang Diyos mga magpanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ato ang mga live stream viewers nagikan diya sa Manila, Kahandig and Sabado family, Tita Barrera and family, o sa nilang Tita Pat Ruas and family, Ate Lai, Ate Bless, and Ma'am Sara Flores and family, ug sa tanan ato ang mga kaila o higala o nag-celebrate sa ilang mga birthday karon. Happy birthday! Daghang salamat. God bless.